Gawahag ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia mga mulupuyo sa dakbayan nga manginlabot sa pagsulbad sa problema sa baha nining nagsugod na usab ang panahon sa tinguan. Subay usab kini sa nasinating pagbaha sa pipila ka malapit sa syudad sama sa nerbong pag-awas sa baha sa Barangay Tinago ug Barangay Tihero kahapon adlaw nga misanap sa pipila ka mga kalsada. Nahitabo kini bisan og wa pay pagbundak sa uwan sa kinapusurang bahin sa syudad apan nagikan ang tubig sa bukirang dapit. Ikinakdang tigumo ni Garcia ang mga stakeholder na nakatutok sa flood control sa Cebu City alang sa pagpalig-on pa sa pagsulbad sa problema. Samtang ipasusi usab sa acting mayor ang pagbaha nga nasinati sa uptown area diin kaniadto wa man kini mahitabo. Usa sa gitan-aw karon ang posibleng napiktuhan ang agianan sa tubig sa proyekto sa BRT. Ang atong mga kaigsuunan should be very careful and always be prepared. Labi na nga it's rainy season, and then they should also contribute nga di sila magpataka og labay silang basura bisag asa lang kay mao ginay makaklag sa atong drainage, no?